next item naton, alcohol nga may halong tanglad. So ato na ma 5,000 na taton viewers. Paano mo nasabi? Titikang ata na itong pagbaligya. Titikang ata itong monopod. Hindi nga monopod. Mopet damot iya gamit ini. Pwede mo iyaig sungkod. Pwede mo iyaig palo. Pwede mo iyaig palo. So pwede mo iyaig kibol. Pwede mo iyaig duk itong kuan. Itong bayabas. Pwede niya. Damot gamit ini niya. And ano? Oo, pwede liwat ini. Pwede may content bintana, pwede. Kuan lang niya nga 2,000 lang niya monopod. 2,000 lang niya. So, ingat mabalik na. Pag kuan na lang ako, sharing na lang ako. Sige, ako. Uy, adinahi. Himayang. Sige mayang. 2,000. O isurat dida mayang 2,000. Monopod sige. Second item, flashlight. Second item natin flashlight. Hindi nga flashlight pwede lot ini. Kuha niya nga damon niya purpose. Pwede nakakalawag ini height kuan. Kung nato ka dagat, kakalawag ini iton mga nanuuro. Siwak-siwakan ini. Kaya ini pala maragod bugos ng barangay. Ini nga spot basta brand out. So kuan la ini nga 1.5 ini 1.5 la ini spot. Pwede mo iya gamiton iton kung papatron na iyo pagka-request lap, pwede ni paminoron, pwede lot pala bugos ng barangay. So inat mapalit signal lang ako. Uy, kuan Jin. Oh. Ano ma'am? Pwede gihapon, pwede. Sige. Pagbayad, pwede i-PM na lang ako tapos kung anong tanalaon kunain mag-limit. Sige ma'am. Oh. Kan kuan ini nga spot kan Jin surat. So that sunod nga item. Scotch tape nga tikaubos na. Kuan la iniya. Mo pa iniya kay pwede mo pananglitan damot mga chika-chaka dito barangay. Mga takot gamit niya. Itong mga kuan mga may mga jowa dida basta mo pwede gamitin niya wala niya 500 na lang ini kay kaubos na 500 na lang ini. Okay, mapalit diri ako kay tipa ubos na diri mama iha ma'am ini paggamit ma'am maabot pa ini 10 ka tuig kagurag mo sample ma'am. Sige. A very, very long time later. Ma'am, epektibo. Kung dudublihon mo pa ito niya, kung dudublihon mo, ipagpilit, hindi talaga makapagyaan ma'am. So ano ma'am, kukuhaan mo na ma'am. Sige ma'am, sige. Oh. Ipaning
Sige. Surat. Next item naton, ibabaligya. ID. Ining ID. Ngayon maupay hining ID kay universal ining ID. Wow! Pwede mo ini gamiton kung nato kagawas. Babarubalyuan mo litod picture, ipapapilit mo. Universal ini. Mahulog ka ha, bisan diin nga kuan. May panggamit, pwede inihiya. Nationwide iniya, nationwide. Universal. Kuan nala ini. 3,000. Oo, pwede. Pwede pagkuhat kwarta, pwede. Sige ma'am. Ay. Pira? 2,000. Diri ma'am, fix na ang presyo. Sige ma'am, sige. Ayaw, di pwede ma'am. Sir Boyot. Ini Sir Boyot. Ano sir? Sige. Lista na lakan Sir Boyot. So next item naton, alcohol nga may halo nga tanglad. Piktibo ini ma'am, piktibo. Medyo may amoy niya kay kakulop pa iniluto himo ginagawa. Magali ila ini. Sa mula din tapos siring la para diri ka malako. Gamitan mo didi. Oo, pwede. Kanang bibi, pwede. Kuan lang ini. 1,000 lang ini. Kaya bawas naman hiya. Baka di na iya label. Ang puno pa kaya nagamit ko naman, 1,000 na lang. So, sige. Epektibo ini. Pwede mo yung ipahid kung multi mo ulo, tintuhod, itinlikod. Epektibo. Kaya ihalo nga tanglad. So kuha na kamo. Sinala ka mo nga akot na ko ha. Adi. Caramel. Kuha alcohol. Ano sir? Napadakot lawas ini. Ikukuha, bubutang mo didi, tapos bubutang mo didi. Tapos pagkaturo mo pag mata mo, tako natin lawas. Sir, ano? Okay ka na sir Rene? Sige sir. Panramil. Next item, mask. Ini nga mask, napulo na ini nga tao ang ginamit. Ano sa ginamit kuan? Tibihon. Kay napulo naman ang ginamit ko nala ini. Nga kung may pangani kuan sa limpa. Kuan nala ini. 150 nala ini. So hindi makuha. Uy. Mano ambo. Wow. Yes sir. Pwede mo ini gamiton pantahobit mata, pan design itim ulo kung alabat yung buhok. Ngan kung kuan pwede hapon kuan ng mga jowa panaklop kung may dalaw kanan kuan kabulanan. What the heck are you talking about? Sir. Epektibo ni sir, madakmo din ni sir. Sige sir. Kan mano ang bu. Isurat. So, damo salamatan ng malit. I-pinalak niyo kay para iton mga process iton pagkita naton tapos pagbayad. Damo salamat. Sunod na lang ako nga pagbaligya ko. May dako mga item nga mga pag-ulang abot. Sige, damo salamat.